Hanggang sa muli mga kabingka, ito po si DJ Barge. 2,000 years later. Hello karon mga kabingka, no? Karon na ako karon sa monument ni Jose Rizal diri sa may Digos City, sa Davao del Sur. So nakaabot lagi ko aning ilang ginatawag na park, no? Alright. Sa tawagan ni kung sa Davao na Rizal Park report na po Rizal Park, no? Makita niyo sa akong mga palibot mga kabingka. So dito ilang stage sa nay mga kalingawan sama sa araw ng Digos. So pasensya lang karon sa akong vocal karon mga kabingka kay napakoy ubo ug sipon pati tonsil. So karon atong suruyo pa karon diri sa mga usa ka tiada ug grabe kanindo diri. Ayan mga kabingka, no, nandito po tayo karon sa Digos City, no? Ato na to karon ang ilang park karon kung sa tiada diri sa kita. Okay mga kabingka, no, believe lang ko diri sa ilang park diri sa may Digos kay one kanang grabe kay mga kahoyan diri mga kabingka, dili para sa Davao lahi ang kahoy dito. Diri murag kag naa sa Linaso, do, lahi ang kahoy diri murag naa po sa Baguio City. So nana gyud ang inyo makita diri mga kabingka sa akong background sa akong mga vlog. Nata karon diri sa may fountain, sa may Digos. Mao na ang likod ana, mao na yung katong I love Digos. So mao na ilang fountain diri, mga kabingka. Dako din ilang fountain diri. Uban siguro diri ba nga kanang wala ka bisado, pwede siguro sila maligo da sa mga kuan uban nga mga tao nga mga ignorante. Maligo ring kuno sa mo tag kulang ani tubig na lang nga lawom-lawom ba. Siguro mga ubang tao.
mga kabingka no, nigawas na ta karon sa ilang park, mga ilang park diha. Padulong ta karon sa may Tinda Playa. Diri gapon sa Digus City. Mga kabingka no, padulong na ta karon dire sa balay nila DJ RJ Mantalapa no. Nanata karon dire sa may Tinda Playa. Padulong ta karon sa may sitawan niyo sa ilang basketballan ko asa na dula ako boxing nga si DJ RJ Mantalapa. Yes, naman ang game ko lang mga kabingka, maabot na kita dito sa tong adtuan kung asa kadapit mo adto sa balay nila DJ RJ Mantalaba. So Shout out ko sa mga amigo nga si Gian, Alexis, King ug sa